everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Di na nila ko kaligayan no. Ni ananis akong kasing-kasing. Ug mayo na mahibaw ka. Nga sa unang adlaw pa lang nga nakita ko si Marla. Na in love na ko niya. Ug buhaton ko ang tanan nga malikay siya gikan ni anang demonyang Marua. Gabriel! Balik diri, Gabriel! Gabriel! Mamati ka na ko, Gabriel! Manang maibaw ka. Ngang namatyan sa kong apuhan, babae nga nagpuyo niya ng Villa, si Pamila Alpamero. Ug ang namatyan sa kong amahan, ang katabang nga babae anang mga Alpamero, anang maong Villa. Ug ang imong amahan, mao gihapon ang namatyan, si Miluna Alpamero. Ako lang ang madas sa mga babae nga nakapuyo niya ng maong Villa. Unya karon ikaw na usab. Naigugma ka sa kaliwat ng mga barangan. Lolo Paulo, ni anata sa modernong panahon. May sulbad na ang mga butanga. Ang demonyo magkamausab nga muabay sa panahon gabil. Kana ang ibutang sa imong nauna. Pasaylo ako lo. Pero di ko masugot nga pati yun si Marla. Pero atong misyon ang pagpugong sa pagpakabuhi pag-usab ni Marua Gabriel. Naon sa kala? Misiga mong gunay mong mga mata nga nagtutok na ako. Naon sa ka, Lolo Paulo? Ang babae Ha? na nasab siya sa ibabaw. Usa? Ibaw, Lolo? Gabriel, tanawa si mong luyo. Oh, ha? Nakanasan ang babae. Nakangat na sa siya sa Villa. Gusto ko lang. Naatod ang babae. Mao ka na siyang nakita na ako kakanina. Umipalik siya. May tuyok din siya sa Villa. Oh, Lo, asan ka? Day! Kinsa mayod ka? O sa may tuyo ni mo sa Villa? Lo, tanaw siya na to. Nakakita na siya. Hala, midagan siya, Lo. Sigok na si Gabriel. Ha? O pasultihag yun kung unsa yung tuyo sa Villa. O sige, Lo. Nakapagtali. Oh, diya ka na. Naganam nagkaklaro ang mga panghitabo. Malain kong naipaw sa mga panghitabo sa Villa. O kinanglan nga ako na kining maibawan niya. Mayon tagmasagpan ko ni Gabriel ang maong babae. Tuwara siya. Misuot siya sa kakahuyan. Kinahanglang masakpan ko na gid siya. Masakpan ko na gid siya. Kipaspasag ako pagdagan. Kinsa mong gikana siya? Day! Uy! Ay kadlok na ako! Gusto lang ko magigsulti ni mo! Hunong! Huwat ako! Uy! Ay, pero kinsa manggid ka kanang agaw ni Elgin Maneng. Ganong iya manggipabantayan si Marla Silong. Mao ka na kinahanglan nga masusi ko man. So ito giting siya sa mong kinabuhi. Ug sa mong kagikan. Kaya ganong iyamang pabantayan si Marla. Ug ipasulti niya ang tanang mahitabo sa mong kinabuhi. May giatangan siya. O sa may giatangan. May giatangan siyang panghitabo sa inyong kinabuhi ni Marla. Unsa? Mao ka na ang akong pagduda, Maning. Kay dili basta-basta nga manuhol ang tao sa pagbantay ug laing tao sa hilom. Kung Gusto. wa siya giapas niini. Husto ka, madam. O posible nga dugay na siya nagbantay sa mong kinabuhi ni Marla. Sukad pati kilis pagkatao ni Marla. Hangtod na sa pagkamatay ni Luna. Maning, kinahanglang mailhan yun na nimo ang agaw ni Elgin. Mao ka na sunod kong tukiyon manang. Ug si Marla magatabang na ako. Oh, asa ka naman. Busog na ko. Antoon ko si Marla. Ug ikaw manang. Ayaw gigilabti ka ng kalabirang gibutang ko sa sala, ha?
Ha? Ay, ngano ba siyang naaman sab na ninyo ibutang diha? Si Marla mo napabalhin na. Dili siya gustong na siyang dool ang kalabiran ni Marwa. Lain ra ba kaayong tanahon? Kay wayo. Inom to siya. Kalit kasi gawa. Diyang isuot diya sa kakahuyan. Kutasa, oy. Uy, Tora! Minda ka na sa paingon sa ibabaw. Day! Huwag ako, Day! Ay, lagi ka adlock na ako! Doon na lang ko ipangutanan ni mo! Day! Day! Lagi! Unsa naman nun eh? Naligid naman sa duwang ko. Oh. Uy, yun na. Unsa man niya akong naligiran? Oh. Uy. Kamot. Kamot sa tao kin nga akong nahigdaan. Oh. Kung kinsam ning kamot. Yun na. Oh. Si Tony kini. Kinugot. Si Tony kini. Patay na siya. Oh. Katagang lagong nga ligaw sa iyang baba. Dili. Yun na. Ang babae. Oh. Huwag na sa ibabaw. Huwag na sa diya. Kinuko. Nga naman Nganong namatay man si Tony? Marla? Marla? Uy, nakatuba na ibahin niya si Marla. Mapahuay na lang ko. At wala ko sa kawasan ko at mapahuay. Aram nili matugaw si Marla. Ining bata niya. Ako siya agnihon nga pabalikon sa LG niya ni. Ipahuay ko na na ikong lawas kay kaapoy na kayo. Unsan kay resultas lang lakaw ni Lolo Paulo o ni Gabriel. Ganun na matay man ang paring. Ay naman ni si Gabriel. Ganun dugay mo siyang nabalik. Lo! Uy, Lolo Paulo! niya na niya siya. Nabalik na. Tapos siya man ang isapot. Nagalapog man na hangtod na siyang naong. Gabriel! Uy, siya naman! Ay, naman ang babae ngay mong gisundan. Nailan ba ni mo siya? Lo! Wa na, Lo! Nakapalayo siya sa diyang naligid ko sa nahimutangan ni Tony. Siya? Naanasam ka tong Tony sa kakahuyan? O, Lo, og patay na siya. O siya? O ka na, Lo. O sa pakita mo? Yun na. Doon siya naman tao ni Napita. Nagasunod-sunod naman ang kamatay. Og nagtuo ko, Lo. Nga koneksyon ra ang ilang mga kamatayon, Lo. Gikan ni Padre Tomas. Ngadto na ni Tony. Ano nakasulti ka diyan na, Gabriel? Di ba, Lo? Nakakita man tagdagang insekto sa tiilan sa patayng lawas ni Padre Tomas? Og sa iyang kilid? Oo. Mausap niya akong nakita sa patayng lawas ni Tony. Unsa? Kanilo, nakakita gyud ko sa pagpanggawa sa mga lagong. Gikan sa iyang baba nga naganga. Ug sa iyang mata nga nagsiga. Kung mao, gibarang sila. Pero Lo, kinsa man ang nagbarang nila. Nga pa man mabuhi pagbalik si Marwa. Ambot, Gabriel. Nag-anam ka komplikado ang mga hitabo. Pero, naibaw kung mahusay rin na ito. Unya. Unsa may buhato na to ang pating lawas ni Tony. Manawag ko sa mga pulis, Lo. Ako ning i-report. I-report ako na hitabo ni Tony. Sige, panawag. Pero ayaw na paila. Ina lang nga concerned citizen ka na. Aro na di nakamatanggong sa kabulisan alang sa dagang investigasyon. Oo, Lo. Saka, nganong mihungong nasabkan ako.
Mingaw mo na din sa kwarto. Pero, klaro kay nabati ang iyang hungong. Oh. Uy. Saan ang naka sa suok? Murag, dagto man na. Murag itong nga aso nga nagtapok. Ako lang yung nauna. Matuog ko balik. Di na ko makunauna sa kundam ko. Sa kundam ko ni Mama. Ayaw, pagkato. Oh, naana sa banghunghong. Naana sa... Ngano naman, Sab? Unsa naman sa tuyo mo? Uy, Lopolo? Gabriel? Nay Maning, Nausa mo mong duha? Ganong nagkadusingot mo bayo? Nagkalapo ka, Gabriel? kuan, kining. Nay Maning, patay na si Tony. Unsa? Unsa? Ay, klarawa ko dun eh. Di ba si Pati Tomas magkaang namatay? Ha, Gabriel? O mao niya ang inyong gisusi, di ba? Patay na sad si Tony, Noy. Ug na nagsama ang purma sa ilang kamatayon. Unsa ba nagsama? Parehas sila nga namatay sa kahadlok. Nagsiga ang mata. Nagnganga ang baba. Ug may mga insekto sa kilid sa ilang nahimutangan. Kang Tony, nakasaksi ko sa pagpanggawa sa mga lagong gikan silang baba. Unsa? May nagbarang kanila maning. Unsa? Ug nagtuo ko nga ang papay Lo? nga kung nakitaan Ikaw ba? ang barangan. Unsa no? Katong babae? Babae? Ang babae ba nga imong isang pit ka ganiya? Oo, may dagan siya. Naglikay siya nga mapakigsultihan. Ug nakadagan sa glayo. Pero siya ang nakaingon nga natultulan ko ang patayng lawas ni Tony dito sa kakahuyan. Kaya dito man kumuhagsa sa dihang naligid ko sa pagginukod ko sa mga babae. Kinsan sa ka na babayan? Nagtuo ko maning nga daghan ang nibaw bahin sa inyong pagkabarangan o kaliwat. Unsa? Maning, dili ka si Marla ang mibarang nila. Unsa? Pero, si Marla? Unsa ba niya po pamarang? Nga, gigapos ba na siya? Makasud na panagsasiyang lawas si Marua, dili ba? Husto. Pero Dili makalahutay ang lotang espiritu ni Marua sa pagpundog dugay sa lawas ni Marla. dili si Marla ang nagbarang nila, no? Nakasiguro ko, ana. O nga nung nakasiguro ka man, Gabriel. Nalimot mo? Nga nagsukasab si Marla og mga uk-uk ug ubang pang mananap nga buhi. Buti pasabot. Nga gibarang sab siya. O wa siya madutli. Mao nga wa siya mamatay sa magkang Padre Tomas o Kantore. O kang Atty. Rolando? Tuod. Ha? Ang imong agawang abogado. Nabatay siya nga si Marla o ang itom nga iring. Mo yan nakita. Pero wa ta makakitag mananap sa iyang baba. Pagkalisod tong karon ng hitabuah. Gabriel. Lo, May buhaton ta! ha? May buhaton ta! May buhat ta? Unsa na? Ang drawing sa hunting nga nakitaan mo. Kuha ah! Tuan ni matipon sa diary sa imong apuhan, lo. Dali, kuha ang diary. Kay tunan nato ka ng kalabirang wayo. Kung unsaon ito pagpalaya si Marua aning Villa. Kinahanglang matuog ko. Dili ko mamati ni mo. Ihatag ka na ang imo kasing-kasing. Dili nila ko ihatag ni mo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.